Gikumpirma sa Regional Alternative Child Care Office o RACO 11 nga nagkadaghana ang ihap sa mga biniyaang bata sa Davao Region ang nagbato na og bag-ong pamilya. Atol sa programang sentro sa XFM Davao, gibutyag ni RACO 11 Officer Jenny Luz Coma nga gipailalom sa bugat nga assessment ang adoptive parents aron masiguro ang maayong kaugmaon sa bata nga ipa-adopt. Kabahin sa proseso mao ang pagsiguro sa kapasidad sa adoptive parents dili lamang sa pinansyal apan lakip sab sa pisikal ug mental nga aspeto. Giklaro nga walay shopping type nga mahitabo sa adoption, sanglit strikto ang ginapatuman ni ining matching process ug mga profesional ang mo-assess application ug ang mo-rekomenda kung tugutan nga maka-adopt ang usa ka individual. Dugang butyag ni Coma nga kung mahatag na sa kustudiya sa adoptive parents ang bata, aduna pay magsunod ni ini nga supervised trial custody sulod sa 6 ka bulan. Diin usa ka surprise visit matag bulan ang ipahigayon aron masuta kung nagpabilin ba ang motivation sa maong ginikanan sa pag-atiman sa maong bata. Sa kasamtangan, nagkadaghan na sab ang mga natalang aplikante sa rehiyon nga buot mag-adopt og bata. Giklaro sab sa RACO 11 nga bisan kinsa mamahimong mag-adopt og bata, masingle, minyo, LGBTQ members ug bisan mga ginikanan nga aduna nay biological children hangtod nga anaa ang ilang interes sa pag-adopt og bata. Mga katropa, aron kanunay kitang healthy mag-Xanthone Vitamin C alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Marvin Ebano, XFM News.